Nagsugod na ang pag-imprenta sa COMELEC sa mga official ballot nga gamiton alang sa national ug local elections karong Mayo 12. Ani ang report. Gisaksihan mismo kini ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia uban nila Commissioner Nelson Celes ug Ray Bulay o ni National Printing Officer Director Rev C. Escobedo ang labing unang adlaw sa printing. Human sa pipila ka minuto, gipakita nila sa mga tigbalita ang labing unang official ballot nga naimprenta sa National Printing Office. Gipakita usab sa COMELEC sa publiko ang ballot face o ang hulagway sa balota alang sa overseas voting. Nalakip niini ang 66 ka mga senatorial aspirants ug 156 ka mga party list groups. Ang gustong magpapili apan na-disqualify with finality sa COMELEC, wala na ilakip sa COMELEC ang ilang mga pangalan sa official printed ballot. Basta yung kandidato, ang desisyon sa kanya, final and executory, wala ang pangalan sa balota. Kung sakali mang may aksyon ang Korte Suprema later, then the COMELEC will find a way to comply with the decision or order of the Supreme Court. Matod sa COMELEC, 950,000 ka mga balota ang gitarget nga maimprenta matag adlaw aron mahuman nila ang pag-imprenta sa 73 million balot sa sulod sa 77 ka adlaw o hangtod sa tunga-tunga sa Abril. Gipangandaman usab kung mahitabo man ang pagkaaberya sa pag-imprenta. Kung sakali na hindi natin ma-reach ang gusto nating bilang ng balota na meron tayo sa gusto natin sa bawat araw, nandiyan naman ang ibang machine ng National Printing Office. The COMELEC will do everything necessary just to ensure that all supplies, all forms are ready by the time na dapat na andyan na ang ating halala. Gisugdan na usab gahapon adlaw ang pag-audit sa usa sa data center nga gamiton sa election 2025. Kabahin kini sa paghikay aron makakuha og international certification ang COMELEC sa sistema nga gamiton alang sa piniliay karong Mayo. Karong Enero 12 na magsugod ang election period ug subay niini magsugod na usab ang nationwide gun ban. Enero 11 usab, Sabado sugdan ang pagpahigayon sa mga checkpoint alang sa mga dapit nga gihulagway sa COMELEC nga nanginihanglan niini. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.